Tarong kay di uy nata. Uy, ayo lagi pahalata lagi nga hubog ka. Isa nga hubog ko. Na, taklaro. Dili ka hubog. Dili ka hubog. Tarong ba kay? Dili ka hubog. Tanaw ko sinultian hubog ba ko? Uy, masa kami sa imuhang bana kami kami sa mapasanginlan ani kay gaga ka na mo. Ganahan ra ba mi nga kanang kuyog-kuyogon ka na mo perminti kay sadya kung naa ka nya. Di na misugtan nga kuyugon. Baka kung ginubog ka. Ginubog kay Dili ko hubog lagi. Taka mo hubog dai ko. Di mo ko hubog. Saon na bingi nga anak manilaktan. Oh, bitan mong bana ron nagmata pa patay ta atoron. Apil mi ana. Oh. Di alata nga hubog ko. Barog og tarong. Na matumba ang mata isiga ba ipiyong. Siga. Ayo di ma. Ano? Siga. Ya dayon. Bato mo. Straight nilakwan. Oh. Dili lang hubog. Dili hubog ay tara. Nana. Klaro kayo hubog na sa niyo giagak man. Hindi na lang na uy imubarag na anas isang mag-apang. Gono Kuyugan magduha basta kuyug duha klaro kayo hubog na. Bayhana gigiing na nako nga mag-inom di magpalabi. Sultan na sad ni ron. Ugta sa tani kapuyar ba ni siya mahubog ba? Oh. Sir. Oh. Love. Dab. Inyam ning hubog lig mayo lagi. Wala na hubog. Di na ni hubog. Dili lagi na hubog. Dili na hubog sir. Dili hubog. Nakainom ra. Nakainom ra. Nya first, muuna lang unta mi ba? Dili niyo sa. Sumugod na. Dili ko hubog love tanaw la ba? Di hubog. Oo. Di ko na be. Lakang ko no. Ayaw gunite ha. Lakang ay gunite. Ha? Ay gunite. Asa naman ka nga? Mars, dali balik dali. Balik dali ay sibat-sibat ya dali. Di lagi ko hubog love. Oh, lakang lagi. Lakang di ba? Ha? Lakaw. Oh. Samna. Oh. Samna. Oh. Balik. Balik. Di, lakang. Sila ginahubog. Oh. First, dili man tarong ba? Kuyugan na mo dili. Kuyugan na mo kay. Dili man ko Among balay na sunahan. Lagi kikuyogan lagi. Kay klaro mahubog. Oh? Ato na mi ha. Baba. Ha, diha lang ka. Okay, sir, Asangan mo? uli na lain sad. Ay, uli lang mo. Oo, tanaw ka kapoy. Kay bawa mo ano lagi? Kuya, narbag mahubog ra ba yung bayanan? Unsa na maintahan mo eh? Dili ko Dili na hubog sir. Dili ko Ano hubog. na lagi? Pag ikaw may hubog ro sir kasi kikag balik-balik di lagi hubog. Lab, awa labo. Dili ko hubog awa stand straight ko. What? Tan straight bitaw nya lakaw. Oh. Oh, nahinay kay mabarag. Oh, hinay. Oh, tanawa. Ikis-ikis. Oh, margihatan ng ato na kalsada pala kuan. Oh. Style 2. Adto na mo. Ihatan ng kalsada. Sunod ay natanan niya kubuga oy. Okay ram tanig mahubog. Dili lagi ko hubog lab. Taka na bang kagpatorya. Ay, taka na kapanurya ba? Yan ay manorya kung dini hubog. Kanang dai sa mo adto na misang. Ay, wala ka lagi. Tanawa. Ano siya katawa? Oh, tanawa. Lahi ni mahubog sige katawa murag kaliwat moding. Kaila day ko mahubog ko. Kaila kayo. Kanawa Misang tanawa. kanang ato na ta. Ay, lagi ko hubog lagi. Ala lang mo. Sunod gani ay na enta na ninyo hubga ha. Ala lang mo. Di ko hubog, giha lang mo. Ano man lab? Kani hubog ni maglagot na sa ako na siya magugtas ani. Ano man? Ako na siya magugtas ani. Naiungo. Kay mao na sa ni mangamang. Taka man ka Sulan ko ko ani. hubog. Hanto tag buntag mag kinamangay. Lima. A few minutes later. Adto na mi ha. Di gani hubog. Di lagi na hubog. Kailan ra man ni mahubog ni jud kay ano mamang nakna man ni og torjer. Sige ara na mi ha. Ari sa mi ha. Ara sa mi. lang mo. Love. Turgid ta na. Nawa, dungog mo. Turgid ka dali. Ihubog na sa ninyo kapuya biya na mga na sa magsiga. Tanawa lang. Lagot ka. Ayo lagi oy.